title, sir? Awit ni Omini yan, di ba? Apa. Uman din pagkaluno. Correct? Sayang, gwapo sana, maling-man. Okay. Relax ka po. Madam. Tayan po. Tayan. Correct? Dili man sa tayan. Thank you po. Mic check. Mabulawan kita. Once. Napatay. Mic check. Okay. Eto na, sir. Bulawan ko. Bulawan ko. Pagtalunan ka sa kibugalin yanam ka. Bulawan ko. Baka sumasayaw lang, ano? Title, anong... Inako, anong title? Pakiring. Anong title? Pakiring na talaga. Pakiring. Correct. Pero pag sayawin mo, dagdagan ko pa. Sa music! Alam niya nung sabi niya, baka gusto mo pa dagdagan.